Kanang gingon niya sa Amos chapter 4 verse 12. Matod pa niya din therefore, thus will I do unto thee, O Israel, and because I will do this unto thee, prepare to meet thy God, O Israel. Pag Israel yung giingnan, napikita niya apil mata, gusto magpunta mo, sugat sa Ginoo, gusto magpunta nga, magpunta nang idawat ka sa Ginoo, nga naman, gusto ta mo atong langit. Kay buhaton yun ni sa Ginoo, nga matod pa niya sa Israelites. Ingon pa niya, subo sa ako yun ning buhaton, kamong mga Israelites. Because I will do this, tungod kay ako ning buhaton, prepare to meet thy God. Pangandar yun mo sa pagsugat sa Ginoo. Mo niya itong isbutan karon, mo na niya ang final nga pulong nga kung giingon ninyo nga kung sa may pulo sa itong pagsimba aron datong ta sa langit. Kung magdahig sa paghimayat ta sa Ginoo, daton bakatan niya sa langit. Mo bitaw nang magtuon jud ka kung unsay acceptable, unsay right nga pulong sa Ginoo. Mo nang dili lang kay ingon ni ani taro pagsimba, kun dili mangandam ta. Pangandam man ang ato ang pag-anid din ang pagsimba. Kung nagsigi ka nagsimba, di ka makaandam, mo bitaw nang hinungdan. Gisampol po ni Jesus Christ sa panahon sa Arka ni Noah nga maura to unta ang gihatag sa Ginoo nga sila maluwas. Nga unsa unta man walo ra ang naluwas kay nganuman. Wa man gud siya ka pangandam. Unsa ang kailangan damon? Bisag wa sila ni tabang pagbuhat sa Arka ni Noah. Pero dapat unta mangandam sila. Mangandam ta sila kung kanus asirad-an kay manulod sila. Nya kay wa mo sila kabalog kanus-an nanulod si Noah. Wa hinungdan pag uwan na sirado na di ay. Mao sa na ang atwa karon ang pagbalik daw ni Jesucristo. Na diin mo na atong sugaton. Prepare to meet thy God. Nga mao si Jesus Christ mo sugat nato aron maghari ta sa kalibutan. Kung dili ta kaandam, bisan pa kita nagadaig, nagasimba sa ngalan, pero kung dili ta andam, huwag kita mahimo. Ang pangutana riya, unsaon nato pagpangandam? Kabalo ba tanang Kristohanon unsaon pagpangandam? Ang ilan nagpaabot man sila rapture. Ug gani sila nagpangutana kung unsay qualification sa rapture? Kinsay angayan sa rapture? Kinsay rapture ron? O bita na ang pulong sa Ginoo kinahanglan ni i-search nato ni. Nga kinahanglan yun nato nga ang tanan nga naisulat diri. Kung ang langit o ang yuta mahanaw pero ang pulong ingon ni Jesus Christ di gini mahanaw kay bisan pa gani ang gagmay nga mga pulong mahitabo yun. Labi na nga karong panahon na ron. O katong gingon niya nga di una mo balik ang anak sa Dios. Kay gingon ni Jesus Christ sa Matthew, pamubaan niya ang panahon. Kay kung di niya pamubaan ang panahon, way maluwag. Mabita na karon kitang balik dayon ta. Murag pila lang kaadlaw. Niya mo nang ningon si Apostol Pablo, pahimuslin niyo ang panahon kay gamay na lang na. Nganong ato ning i-redeem, kay wala naman tayo panahon kung mahimo lang. Magtukaw daw ta. Mo bitaw nang giingon diri, buhaton jud daw kini ingon ni Amos sa Ginoo. Tungod iyaning buhaton nga moanhi jud siya diri. Magingon na lang siya, prepare to meet thy God. Nang saan na ito pagpangandam? O niya ang last warning sa mga tao na kanang nagpaabot ganito Ginoo. Di lang kay ingon nga magwali ta abot sa pagdaig, pagsimba, pagigugma, kundi andam nga tatong kaugalingon kung kita mahindo magtatos kay nag-ingon yun siya mismo si Jesus Christ gamay ray nakatultol dagay na ningwa panwa pag makahimo
kanang pulungan na dili na ingon nga baliwala lang na. Kay kung daghan may maluwas, latod pagkasulti, baka ko ng pulong sa Ginoo. Kanang gingon dagay na ning kamot apan di magkahimo mo na gingon ni Jesus Christ kay gipangutana siya daghan bay maluwas. Ingon Jesus Christ nga paningkamuti lang ninyo kay dagay na ninyo apan di makahimo. Unya mingot na tanang tao nga nangalagad sa Ginoo maluwas. Bisan katong namatay kay basta makasampit lang sa Ginoo. Maluwas dito. So baka ang pulong sa Ginoo. So therefore di na lang ta maning kamot. Kung ang mga tao man ang galing wa na ning kamot, musampit lang sa Ginoo luwas nga. Mo bitaw ng pangitaon na to ang will sa Ginoo. Ingon ni Jesus Christ, dili ang tanan nagatawag Ginoo makasulod sa langit. Dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton. Nya kanang kabubuton sa Ginoo, sabaw ba mo ana mystery na? That is hidden. That is secret. Mo gina iyang gingon. Iya lang ning i-reveal di atong tao nga willing pulsunada. Labi na sa mga pastor nga nangita ini. Mo na ang mga pastor kung dili ninyo na i-acknowledge, mo na yung nagapasaag sa mga tao. Mo bitaw na nga dapat ang acknowledgement mo na isa ka importante. Nga ilo na to ang pulong sa Ginoo nga unsay iyang gisugo. Adunay giingon ni sa Ginoo sa Old Testament sa Jeremiah chapter 3 verse 15. And I will give you pastors according to mine heart, and which shall feed you with knowledge and understanding. So mga pastors yun, no? Ang gitugaan o gan sa Ginoo authority para pakadon mo sa kahibalo o sa pagsabot. Kasabton ba? Unya matod pa niya din sa New Testament gisulat gyapon ni Apostol Pablo sa Ephesians chapter 4 verse 11 to 13. Manang niingon siya, and he gave some apostle, prophet, evangelist, pastors, teachers. Manang gipangatan niya sa ato pag-give na atong una mga tao nga din gigamit sila sa Ginoo. Nga din nagtuon sila diya sa simbahan, nahimo silang mga prophet, nahimo silang priest, evangelist, or mga pastor, teachers of the law. Pero matod pa niya din sa Jeremiah chapter 2 verse 8. The priest said not, wala nagingon, where is the Lord? And they that handle the law knew me not. The pastors also transgress against me, and the prophet prophesy by Baal, and walk after things that do not profit. Mo kana atong una, ang mga pare daw kuno, although wa sila nag-ingom asa ang Ginoo, pero katong naghandle sa mga balaod, wa makaila sa Ginoo. Nga matod pa niya, og ang mga propeta nagpropesiya sila kang Baal. Kana si Baal mo na ang ibutang sa kalibutan, mga idol ba, ribulto. Nga din atong una, mga ribulto ang ipangsimba, mga salapiano, mga bahing butang, anak mo ni Baal. Karon sa tuwa Mamun, ang Paris or opponent sa good or evil, kanang two masters, God and Mammon. Muna iyang gingon Baal. Sila kuno nagpropesya may tungod kang Baal. Isang lagi propesya niya. Napareha sa ato adiri mga pastor. Muna ako isultin ninyo, way lipod-lipod, bahalag mga igo sila, basta importante, paibaw ka ninyong pulong sa Ginoo. Kaya nianita sa simbahan, aron lang yun mahibalot ha. Wala ta mo ingon nga niani lang ta aron pagday, pagtahod, paghimaya. Kundili kinahanglan may bawta kay moabot ang tak na kitang tanan maundang ra kay walay forever diri.
kanang imuhang gamhanang mga butang nga nakabot diri o pagkadato unsa pa na diha nga din ikaw aduna nay katapusan. Bisan kinsa katong pinakadato diri natapos agyapon sila. Bisan sila mga musis o gigamit sa Ginoo dunay pagtapos gituyo gina sa Ginoo aron ang tao dili pagasimbahon. O bitaw na nga kita kung doon naman tayo mga butang gibuhat doon na rin katapusan atong gipangbuhat. Pero diya sa Ginoo abide forever. Wala ang rimaya nag-ingon, ang mga pare daw kuno, wala man uldo nag-ingon, na asa mang Ginoo. Apan, sila naghandol sa mga balaod, katong naghandol, wa hinuon kay ila sa Ginoo. Mausa na sa mga Gentiles, ang mga Gentiles, nangita og wisdom. Nya tungod sa wisdom daw kuno sa mga tao diya sa Ginoo. Wa hinuon makaila Ginoo, kay mga bright na sila. Ay tinuod bang gid ang gingon sa Ginoo, ang gipili sa Ginoo ang mga wa may kaalam. Wa bitana kung ikaw mo acknowledge ining pulong sa Ginoo, so imo gining buhaton. Kung di ka mo acknowledge, awa gyud kay buhaton. Mo na yang gingon dinhi sa Ephesians chapter 4 verse 11 nga kanang mga apostle, prophet, pastor, and teachers sa verse 12 para daw na for the perfecting of the saints, para mahingpit daw ng mga balaan. Namatod pa for the work of the ministry. Kaya kana mga buhat sa kanang mga pastors, mga teacher, para magpadayon sa mga bulaton sa Ginoo. Ug matod pa niya for the edifying of the body of Christ, aron pagpalig-on sa lawas ni Kristo, dili pagpadaghan na o di po kabasa dili magpadaghan. Ang gingon na sa Ginoo ni Jesus Christ, if I be lifted up, I will draw all men unto me. Kung ituboy ko ninyo, akong kabigon ang mga tao. So therefore, ang mga pastor dili na makakabig og kalag. Sa tinuod lang, kung ang Ginoo dili gusto, dili gyud na siya gusto. Pero ang gingon sa Ginoo, kung i-lift up ko ninyo, I will draw all men unto me. Bisan although ang tao na naghan, nakailag Ginoo, pero hinumdumi na adunay propesya, nauyugon rani. Nga naman, aron makita, kinsa gyud tinuod. Kay aron kadtong dili matarog magpabilin. Kung kamo dili matarog, kay tungod lig-on mo, tungod ang pastor nag-edify sa body of Christ. Although kita body of Christ ta, kung di talig-on, sagat ka. Mabitaw na kanang ang tao daw kuno matintalan. Matintal ingon sa Santiago ni James nga ang tao daw matintal kung siya naga-desire og lasbat, naga-kuan siya kaibog nga naa siya gusto diri sa kalibutan. Gusto magbalay, gusto makasakyanan, gusto makalakaw, gusto ka maka-abroad, gusto ka maka-adto dito. Matintal ka ana kung gusto na nimo. Sa diha ka na manangkon na, matod pa niya, mukonsig gani na, mabuntis gani na, konsig, buntis. Manganak yun na. Kanang last nga mabuntis, manganak nagsala. Ino pa ni James. Kunya sa diya nga kanang sala, mapulpil na, mo na nang gingon, bubuga na nagkamatayon. Mo na, bantayan natong makasala dito, labi na karong panahon na. Ang sala, kung sala ka buok, ang buot pasabot sa Bible, sin is the transgression of law. Ang sala mo ng paglapas sa balaod, bisang unsa klaseng balaod nga imong gilapas, sala gyud na. Labi na ang butang, ang pagsimba, ang pagdaig, ang pagpasalamat, ang paghatag sa Ginoo, kung dili na ubanan nimo pagtuo, sala man na. Mo bitan hinungdan nganong nihatag ka because nagtuo ka sa Ginoo. Nganong nagdaig ka, nagimaya ka nga,
tungod nagtuo ka sa Ginoo. Muna ang pagtuo mo ay importante. Ingon pa niya, kay imposible sa mga tao kuno nga makapahimot sa Ginoo kung walay pagtuo. Dili nakapahimot na. Bisag pa ka ng kanang simbahan nga daghan. Nagtuo ka kang nahimot ang Ginoo na. Usa lang ang gingon sa Ginoo makapahimot sa Ginoo kanang nagtuo. Nga kung mingon sila nagtuo man mi. Unsa may inyong gituoan? Mao ni akong gingon sa inyo ang final na tuntuan. Ang Ginoo mo anhiman, pangandam mo. Mutuo mo nga mangandam ta. Ang problema lang sa pagpangandam lagi. Mo nang balaod mangandam. Dili na ingon anhiong kalandri kay rapturon, nga wa ka nangandam. Mo nang gingon niya duha ang natulog sa higdaan. Duha ang nag-uma o nasa daruan, duha ang isa biyaan. Siguro ang isa dalhon ngano man kay naa sa duha nagay nangandam. Ang usa ka butang nga gingon sa pulong sa Ginoo ang pagpangandam ra gyud. Prepare. Yang sa pagpangandam kundi ka ba mangandam. Mawit na ang pastor. Di padala sa Ginoo yung pa ni Jeremiah according to the heart of God na ipakaon yun ng knowledge of understanding pasabton ba dili lang kayo mo magsigig lagwali may tungod sa Ginoo usay maibawan ko mga wali ba makaingon ko na blind yun ang tao yun no nahibaw mo yun ko sa gisulat diri nga ang mga tao yun o labi na ang mga magwawali mana yung gingon din sa Ephesians chapter 4, ingon pa niya sa 13, kanang pastor, padalag, gihatag sa Ginoo para pagpadayon sa ministry. Sa verse 13, till we all come into the unity of faith. Hangtod nga mahiusot na dahil pagtuo. Inyong pagtuo lahi, ako pagtuo lahi. Kana dahil inyong pagtuo ako sundon. Ang inyong pagtuo di ako sundon. Nga ang akong pagtuo, sa may naisulat diri, maog yun na ang tinuod. Sa may gingon niya diri, pangandam. Nga kung ikaw, di kaabot anang pagtagbo sa Ginoo, patay ka na. So, pagpangandam. Muna sa kabutang gani ang atong tunan jud. Sabton jud nato na kay kini literal man ni. Although spiritual ni, may tungod ni sa Ginoo, may tungod ni sa espiritu diri sa kalibutan, dili ni may tungod sa unod nga nabuhi diri, kundi may tungod ni sa eternal life, spiritual things. Mo na nga atong hisgutan ni aron masabtan nato. Pero literal ni ba kanang buhaton jud nimo ni liter by liter kung unsa ang mga litra diri, mo na imong buhaton. May unity ta sa pagtuo and of the knowledge of the Son of God unto a perfect man. Aron mahibalot ta diha sa anak sa Dios o kita mahimong hingpit nga tao. Mo na ang pastor, way mo tudlo. O bitaw naggingon sa Jeremiah sa chapter 2 verse 8, ang mga pari na hinumoy nagtudlo about sa transgression. Ang pastor mo ay nag-transgress. Mo nang gingon pastor also transgress against me. And the prophet prophesy of Baal and walk after things that do not profit. Naglakaw sila sa mga butang nga walay pulos. Bisang pag nagsimba, nagdaig pero way pulos. Muna itong bantayanan. Saan na ito pagpangandam kung way pulos? Mo bitaw na nga din. Hinanglan may usat sa pagtuo. Mo niya akong gisulti ninyo nga ang atong gituan nga nung nangalagat ta sa Ginoo aron makaabot ta sa pag-ani sa Ginoo aron musugat ta. Kay unsay yang gingon dito? Asa man day mo agi ang Ginoo, asa man day mo balik ang Ginoo, asa day mag-atang ang Ginoo, asa day musugat ang Ginoo. Kabalo day mo. Sige lang tagday gini nya karon kay mo undang mo gyud pagsimba.
Para gud ang Ukraine na undang ng pagsimba. Kaya naman, nagsige mag-gira. Pag magsugod na gani gira ang tubok kalibutan, wala na isimba. Nga nung ingon ka, girapture na ka. Muna sa kabutan atong sunan. Ang Jeremiah chapter 10 verse 21, for the pastor are become brutish. Muna ang Old Testament, ang mga pastor dito na nahimong brutish, na mga mapintas ba, mga mananap ba. Nga naman, and have not sought the Lord. Wala sila nangita sa Ginoo. Therefore, they shall not prosper, and all their flocks shall be scattered. Ang tanan hinoong mga karniro, mga pundok, nagkatibulaag, makita itong nabungkag ang Israel, naato sila kang Hitler, naato sila sa Europe, na kay si Hitler mo ay nagdumala sa Europe, di tanan mga Israelite, di pangkulog, tuyo po ito sa Ginoo. Abi mo ang Ginoo, mo na nagtuklo Ginoo sa mga iyahang anak. Una, ang Ginoo nag-drive, nag-driven sa mga tao kung asa siya gusto pagtungo sa Ginoo. Ang Ginoo nag-drive sa ilang ngadto sa Europe aron lutuson sila. Ang Ginoo mukas off sa mga tao niya. Dabaw ang Ginoo mulid sa tao kung asa siya gusto. Mo bitaw na kung sa imong gusto, ang Ginoo may nagbuhat kung ang imong kasing-kasing. Adunay mga kaibog, matintal ka, makasala ka. Labi na ka ng kaibog nimo manamkon nga human nimo nga matuma na gani niya nimo kaibog kay nakadayon ka na. Sala na to mo na giingon dito sa James sa Santiago. Ako ni basaw ni Santiago basig di mo to ako ning ipaybalo sa inyo. James chapter 2. Chapter 1. James chapter 1 verse 14. But every man is tempted when he is drawn away of his own lust. Kung siya gani malunod o maduol siya sa iyahang pangibog and entice, kanang na-hypnotize siya, kanang na-kuan siya ba? Na-kuan yun, na-dami sa iyang kaibog. Verse 15, then when the lust hath conceived, kung ang kaibog nimo mabuntis, it bring forth sin. Magdala kini og sala, manganak og sala, imo pa sa Bisaya. And sin, og ang sala, when it is finished, kung maumana nimo, bring it forth death. Makadala na og kamatayon na nimo. So ang tanang tao nga nagka-transgress sa law, patay na tubangan sa Ginoo. Pero mo na ang Ginoo, gugma, napay time, mo nang ni-redeem na time, mahuman raning tanan. Kaning mga pulong wa pa ni nahuman. Mo na nga kung kulturada gyud ka maluwa, pagtuo na lang. No? Kaya ang pagtuo mo kana ang maka-overcome sa kalibutan. Kay napuno man kita sa pagsulay diri. Mo na iyang gingon din sa Jeremiah chapter 10 verse 21. For the pastor are become brutish and have not sought the Lord. Therefore they shall not prosper, and all their flocks shall be scattered. Na scattered na daan ang mga Israelite at umuna pa kaya magwawali nila. Kita, di man ta flocks sa Ginoo ba? Dili ta karnero. Gikuan lang kita, gitapot ang ta. Mo nang ningon sa Apostol Pablo, ayaw mo pangambog kay gitapot no. Kaya ang kaloy-an sa Ginoo kato yang gusto. Kita nakadawat ng tagkaloy, siguro gusto sa Ginoo maluoy siya. Mo na kanang tao di kaloy-an niya, gitagaan niya og chance nga akong gingon sa inyo. Nga ang Ginoo adunay peradventure. Nga sabot ang mo ana, importante din nga ang peradventure dili ta magsalig kay ngano man. Ang Ginoo naghatag na natin chance. Namatot pa Jeremiah chapter 23 verse 1. Woe be unto the pastors that destroy and scatter the sheep of my pasture, saith the Lord. Kung sa'y alaot, ang karnero ba, dili ang mga pastor. Kaya maunay naglaglag, huwag na maunay nagpakatibulaag.
diya sa sibanan, sa mga pulong sa Ginoo. Nag-ingon ang Diyos yun nag-ingon ha. Laot ang mga magwawali, isa mo ito yung magwawali. Munang siguruhon yun nga ang mga tao gayon. Tagaan o kahibalo, o pasabton siya. Kaya nga naman, kung ang iyang kasing-kasing is according to the heart of God, munang gingon, unsa man day gusto sa Ginoo, ang gusto sa Ginoo magrepent ang tanan. Munang naglangay-langay pa siya, dalong suffering of God, ingon pa niya dito sa 2 Peter, dalong suffering of God daw kuno is repentance. Kaya nga naman, di siya gusto adunay malaglag, kundi maluwas. So therefore, ang long suffering niya, nga ang tao gayon magrepent, hangtod karon magrepent, mag-usab ba, mag-usab. Ang problema lang ko sa may usbon, kung wala daw ka sa usbon, mabita ng paibaw unta. Wala yang giingon dinhi, I will do this unto thee, O Israel, because I will do this to you. Prepare na lang to meet thy God. Kung saan man nato pag-prepare? Sa Thessalonians, chapter 4, verse 13. Kaning chapter 4, ha? Morning about sa pagbalik ni Kristo. Sa 13:18. But I would not have you to be ignorant, brethren, concerning them which are asleep, that ye sorrow not, even as other which have no hope. Muna yung gingon din ni Apostol Pablo. Ako di gusto mo maignorante, mga igsoon, may tungod sa mga nangamatay, sleep, nangatulog. That ye sorrow not, ayaw mo kagul ato nila, guulay mo. Ang inyong mga anak nawala, ang mama ninyo. Kaya mo ni gingon sa Ginoo, ayaw mo kagul. Even as other, namatod pa niya, which have no hope. Bisang katong uban nga wala ipaglaom na, ayaw mo pagula to. Nga naman, ang inyong kagulan, inyong kagalingon, basig mawadaan kung mong paglaom. Nagpaabot na ba ta sa paglaom lang niya si Kristo, manang giingon, murapture nato, mukot up nato, aron masugat nato siya. Siya ra may makapahimo nga, magsugat na kang Kristo Jesus. Namatod pa niya sa verse 15. For this, sa verse 14, for if we believe that Jesus died and rose again, even so them also which sleep in Jesus will God bring with Him. Bisan pa, kadtong mga nagtuo kang Jesus Christ, nga namatay siya, o nabanhaw pag-usab, siya usab katong nga namatay in Jesus, diya kang Kristo, will God bring with Him. Ang Ginoo magdala kaniya katong nangamatay kang Jesus ba? Kinsa ba itong nangamatay kang Jesus? Which sleep in Jesus, katong nagpabautismo, spiritual niya, pero literal ni kay nagpabautismo ta, pero pasabton ta mo, nga katong pagpabautismo ninyo, mo nang giingon nga nangamatay na mo sa sala, sa mga buhat sa pagsimba nga dili acceptable. Hindi dili acceptable, una ang dili acceptable kung doon natin gibati. Kanang mga luya, kanang mga nasakit, naisakit, nga muaning simbahan, nga luya, muaning simbahan. Labi na katong patay, dili na acceptable, dili na takbos, bisag naa ka sa simbahan. O bitaw na kung maghala daw tayo, ng panimalakay, kinanglan way diferensya. Muna kanunay pangayo sa Ginoo nga din ang Ginoo maghahatag nato og tinuod nga life. Kaya ang tinuod nga gihatag nga life sa Ginoo sa tuwa, abi nimo unsa? Una giayo ta. Dili na ta magkasakit. Di man pud mutuo ang tawa na. Yang ano magkasakit man, alakod pagkasulti, wala jud ka diha sa Ginoo. Ikadua, dili ka maluya.
ang mga tiguang padung at kaluya, ano man na luya man mga tiguang, di mo gingon sa Ginoo nga mura sila og bulat lang. Pero diya sa Ginoo, mura kag bulat nga diin ako nabatanan, mura kag bulat nga dili malaos. Unpaid ang tao diya sa Ginoo, di malaos. Kaya wa malaos diri. Sa ato pa, wa day nakabaton og kinabuhi sa Ginoo. Ikatulo ang kinabuhi sa tao nga gihatag sa Ginoo, dunay gahom aron makasukot ta sa mga kanang mupatay na to ba si Satanas gani atud pa niya sa John chapter 10 verse 10. The devil is come to kill, to destroy, and to steal. Kawaton niya itong kinabuhi beso pa sa kinatum niya kung katapusan ng mga panahon pangitaag itong paagi labi na kung magsimba ka, pangita ang tagpaagi. Hindi lang yun ka makasimba kay nga naman, diri man sa simbahan, ang life nato. Kunya, ang life nato, kinahanglan na mukaon, kay dili ang tao mabuhi lamang tinapay, kung dili ang matagpulong, at ang makamukaon. Mga bitanang naikanta ni Solomon, he brought me his to banqueting house, his banner over me is love. Gidalata niya sa balay kalan-anan, kaya ang banner, ang flag, mo nang gugma sa Ginoo nato. Ang tanan ni ana sa simbahan nga nangaon, mo nang gingon niya, higugma na siya sa Ginoo. Mo nang importante kung ikaw nagtuo sa Ginoo, ani gyud diri. Kauban nimo ang Ginoo, mo nang iyang gingon. Mo nang iyang gingon dinhi. Sa verse 15, for this we say unto you by the word of the Lord, that we which are alive and remain unto the coming of the Lord shall not prevent them which are asleep. O katong nag-ingon ang pulong sa Ginoo, o katong mga buhi magpabilin sa pagbalik sa Kristo, dili manguna ngadto sa mga nangamatay diha kang Kristo. Katong nangamatay diha kang Kristo, nabatay mga kaila, mga igso, nangamatay sila bunod kang Kristo. Pangutan na doon mong kagaling kung ang tao ba namatay tungod ba kang Kristo. Sabi mo si Pablo, ang last na siya namatay, si Apostle Paul, the last nga gihalad niya yung kagalingon para sa pagwali tungod sa Ginoo. Mo nang siya niingon, for to live is Christ and to die is gain. Ang tanan ba nangamatay is mo nang giingon, nagkinabuhi ba sila? Diha kang Kristo. Sabi mo kanang pagkinabuhi ni Kristo, diha kang Kristo. Dili ka magkasakit, dili ka mamatay niya, dili pagyud ka mapildi. Kay naagod kay gahom. Na kay kaayuhan, na kay kusog, ug na kay gahom sa pag-away kay ang atong enemy mo ni giingon ni Jesus Christ, mismo si Jesus Christ, ang yang last enemy is death. Yun. Ang atong last nga kaaway ang kamatayon. Sabi ka nang niingon siya Apostol Pablo daw, ang Ginoo nag-ingon, kamuha hatagi mo espiritu sa kahadlok. Kung dili espiritu sa kaisog mo nang dita mahadlok anong mupatay. Na kayo saan ito mahadlok man ta? Kaya wa man kay Ginoo. Bawit na na mga pulong kung ang Ginoo na mo sa daw mabuhat sa tao. Ganin niingon siya nga walay hinagiban nga gibuhat daw kuno. Way mga tao nga magbubuhat og mga hinagiban para nimo. Mo ni gingon to Ginoo nya anong malaging na igo man, natamaan man, pare atong diha sa kanto ba namo. No? Talit lang disgrasya. Naputol ang kurinting itumong sa motor. Nagangkas sila sa duha ng motor. Patay silang duha. Yung birnis lang na, ano makaingon ko ang tao yun. Walang kailan sa Ginoo. Napod sa Facebook ba? Saan magilak ko ba? Nakita na ako nga din, di-post dito sa Facebook nga yung duha ka anak ba na. Makaingon ko, kung napalang kay Ginoo, di na may tabo nimo. Mabita ta, tamo mo to ba mo? Kung naa diya ang Ginoo sa inyo ha, why may tabo na to? Kaya ang promise sa Ginoo, dilitan niya, kasakitan kay giayo gutan niya. Ang gospel yun ni Jesus Christ, dili lang ang kingdom, kundi ang healing. Healing and kingdom, ang iyang gidala nga ang mga mensahe, gipang-ayo nila mga sakiton.
Gani dito pa natuman nga ang mga labod ni Kristo mo ito'y makapaayo. So dili ta magkasakit. Mo nang pangalagad yun mo sa Ginoo. Kaya ang Ginoo ray nakahimo sa tanan. Mo ni yang gingon dinhi, dili ta muuna ha. Katong mga buhi. Wala gingon diha katong nangamatay. Katong nangamatay nga dili iyan ni Kristo. Katong mga matay nga matud pa sa verse 13. Even as other which have no hope, bisan katong uban nga way paglaom, ayaw mong kagola to. Bahala ng Ginoo ato kay kitang tanang gibuhat sa Ginoo, padung kita sa langit kung gusto lang ta. Kay mo na ang tuyo sa Ginoo gibuhat apo the glory of God. Na kung di ta mo recognize ana, o acknowledge, awat ay mahimo ingon pa niya din sa 16. For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of archangels, and with the trump of God, and the dead in Christ shall rise first. Buuna gito sila. Kitang mga buhi, verse 17, then which are alive and remain, kitang mga buhi, magpabilin, shall be caught up together with them in the clouds. Pagpabilin ta, hangtod nga, sabgawon ta. Uban, atong mga nangamatay kang Kristo. Magsugat daw dito. With them in the clouds to meet the Lord in the air. And so shall we ever be with the Lord. Unya kitang tanan magkauban na. Diya kang Kristo Isus sa walay katapusan. Hangtod-hangtod na. Dito ta magsugat. Munang ningon si Amos, gipropesya niya, kay ang Ginoo nagingon. Kaingan ng Israel, ako ning buhaton nga ako muanha diha kaninyo. Tungod kay ako ning buhaton pangandam mo. Ang problema sa akong pagpangandam, daig-daig lang ta, simba-simba lang ta, bisag dili acceptable. Nya, wata kabalo nga din kita diay. Bisan pa naghalad ta, kung sa may purpose anang mga paghalad daw sa Ginoo. Daghan ang may halad ang Ginoo. Muna ang importante nga din, ang gi-desire gyud sa Ginoo dili burnt offering and sacrifice, kun dili mercy kanang mga tao nangayo og kaluoy sa Ginoo. O bitaw mo hangyo gyud mo sa Ginoo nga dili ta i-lead kay ang Ginoo mo lead. Wa bitaw na in prayer. Nga gingon niya, lead me not into temptation. Muna gitudlo ni Jesus Christ kung mag-ampo mo inang Ginoo, Ginoo ayaw ko giyahin ngadto sa mga pagsulay. Sa mga pagtintal, di man gud mangayo daan. Bisag wa pa na niabot ang pagsulay, pangayo. Aron di kahatagan na anak, kay mauna imong desire. Unsay gingon ni David sa Psalms chapter 20? The desire of a righteous man will be granted. Dili nang i-desire nimo ng mga butang sa kalibutan. Kay kanang butang sa kalibutan, kaibog man na. Nga, sige kag desire ng mga butang sa kalibutan, naibog ka, manganak kanina, kung sala, wanang giingon, bayad sa sala, kamatayon, wana mga tao mga matay. Wa man gud sila kabaw sa kamaturan, wana ang kamaturan mo gud. Nawala na, kaniya to pa. Amot sa ato kung naabay kamaturan. Wanang giingon ni Jesus Christ, if ye shall know the truth shall set you free. Kung kinsa may punutudlos kamaturan, ang Exodus, kinahanglan matagbo ta sa Ginoo gyud. Sa Exodus chapter 3 verse 18, sa diya nga sila ngadto sa Ehipto, gitagbo sila, gipagawas sila sa Ginoo, gisugo si Moses. Kay ang sulti sa Ginoo nga pagawas sa sila Moses, kay ngano makitagbo po nila. Asa ang Ginoo makitagbo? Exodus chapter 3 verse 18, the Lord will meet with us into wilderness. Kay katong wilderness, ang Ginoo nagbuot ato, nagdala sa ila wilderness ba. Walay mga pagkaon, walay mga kahoy, wala tanan. Ang Ginoo nagasupply sa ila ha. Mo to'y gitawag wilderness. Kung imo nang sabton di sa Bible, sama na kang adan kang ibang ngaway buhaton unta. Matud pa niya, mataon mo tanang bunga rin sa Garden of Eden. Ayaw lang ng duha. May kinusaon ka man. Natintal man. Nagiganahan man. Gwapong tayo amot. Kung tinuod ito man sa mas basta.
Mo bitan ang mga mansanas kung gwapo kay kauno, no? Sa tanang prutas, mansanas mga more cute kayo. Mo to naibog si iba. Nakasala siya kay ang sugo sa Ginoo ayaw. Kaon siya, o transgress sala. Nya kay nakasala sila, namatay sila dito sa pagdumala sa Ginoo, gipagawa sila sa Garden of Eden. Mo na iyang gingon, you shall surely die. Patay na sila bisag buhi. Mga kanang tao nga din kita, patay kita tubangan sa Ginoo. Pero kay si Kristo ni ani dinhi, disimbolo niyang tubig aron maklaro na imong kamatayon. Na ibili nimo na ang imong sala. Kung si Kristo gibanaw banhawon pug ka mo nang gihawas ka sa tubig, simbolo to nga gibili na nimo ang lawas nga kamatayon tungod sa sala. Ayan na pagbuhat og sala aron di ka mamatay kay ang bayad sa sala kamatayon man. Kung sa may sala kanang paglapas sa balaod sa Ginoo. Mabisa ka magsigig simba diha wa kay bisyo nya wa day nimo timana ang pulong sa Ginoo. Sala man na. Mo man ilang sala, wa sila kabalo. Na sila mga ila na gyud sa Ginoo ha. Mga tao na gyud sa Ginoo kita pa ka nga wa tay labot. We have no God, we have no hope. We have no Christ. Yung sa nato na ang pangutana ron, karon ba naa ba kay Christ, naa ba kay God, naa ba kay hope? Kung naa man kay Christ, naa kay hope of God, pag-prepare na lang kay mubalik yun ang Ginoo. Nga tanang imong gingon naa kay Ginoo. Exodus chapter 25 verse 22. And there I will meet with thee and I will commune with thee from above the mercy seat. Kung sa man ang commune, there will I meet with thee. And I will commune, kanang makigsulti ko niya. Talk over. Dito ko, istoryahan ako sila kung magtagbo nami. Muna nga gipangsulti na ko mga gusto sa Ginoo dito kang Moses. Sa mercy seat, kaya gipabuhat ko sa tabernacle niya na ay mercy seat nga gitawag og init. Naibutan kong mga halad nila na halad nga nagpakiluoy ka kung ibutan ka ito yung halad sa mercy ang Ginoo nahibaw na siya nga ang mga tao naghalad ng mercy seat na ngayon nag-mercy ang tao. Wala yang gingon dito siya makig-commune kanang talk over kanang dito niya daw kuno i-discuss kanang magtagbo na i-discuss na nila kung sa'y mga sugo sa Ginoo kay ang Ginoo go'y nagpagawas sa ilaha. Unya dito sa wilderness, sabi mo, ang unang pulong nga gingon ni Jesus Christ sa Matthew chapter 4 verse 4, nga ang tao di mabuhi sa tinapay. Kaniadto pa nang isulti. Di paubos ang mga tao, wala hatagi og mga gitawag og trabahoon aron mapaubos sila sa Ginoo kay gipagawat sila sa Egypto aron makaila sila sa Ginoo. Gihambol na ilang kaugalingon ug giingnan sila kay aron ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa Ginoo sab nga ang Ginoo may ang pagkaon. Pero kaya saan tamang rebellious man sila. Dito nag-talk over ang Ginoo, nag-discuss sa mga pulong nga buhaton. Numbers chapter 23 verse 3. And Balaam said unto Balak, stand by burnt offering, by thy burnt offering, and I will go. Peradventure, the Lord will come to meet me, and whatsoever He showeth me, I will tell thee. Muna yung gingon, dunay na itabot una, kanin si Balaam, sa kapari, nga diin mo ay dumala sa pagsimba, dito sa burnt offering. Ningon din siya kay si Kwan o sa kalagad sa Ginoo si Joshua, ingon pa niya I will go kay doon naman gayon nga pangitabot ang una nga ang Ginoo na suko sa ilaha mo nang gingon niya I will go matod pa niya peradventure the Lord will come to meet me kanang peradventure nga akong gingon sa inyo kining atong pagduwa-duwa og chance perhaps o basi pa
Base pa lang kunya di ay ang Ginoo makitagbo nako didto. Nga matod pa niya, and whatsoever he showeth me, I will tell thee. Kung unsa gani pakita sa Ginoo sa ko, sutyahan tara mo. Kung ang Ginoo mao nang gingon, peradventure maghatag ka nato og chance. O bitaw na nagisgot ta og chance atong miagi. Mana sa verse 15 sa 23 Numbers, and he said unto Balak, stand here by the burnt offering, while I'll make the Lord yonder. Pabilin diri sa halaran, pagbarog diri sa halaran, samtang ako makitagbo sa Ginoo sa unahan. Manang gingon dito sa verse 14, peradventure, kung ang Ginoo mutugot ba, basin pa lang ang Ginoo di ay be. Manang ningon ko siya nga di mo adto ko dito. Mo bitaw itong gisgutan sa 2 Timothy nga diin matod pa niya dito sa chapter 2 verse 24, sa akong giwali na itong aging Domingo, balikon ko ni kay mao ni ang usa ka butang nga din nadamguhan ko ni kay perti na akong guula samtang nawala ako ang akong partner ba mo itong Ginoo imo ba ning itugot sa ako mo itong gitagaan dahil kong ginsayo niya mo itong nalipay po ko sige lang kabubot kong siguro sa Ginoo mo ni ang gitawag og peradventure niya gapon nagampo ko kung unsay kung mensahe ba adili gapon to sa adlaw unsa man ako dayong mensahe i-continue anong peradventure mo nga naghatag kag chance namo pa diay kanunay man Ginoo naghatag chance kay ang meaning sa peradventure is a time and a chance ingon ni ba ni Solomon kanang mga skill na to time ra na nimo wala ra na chance ra na nimo walang gingon kanang mga pagkakwartahan nato chance ra na nimo walang hinumdumi ang Ginoo matod pa niya remember the Creator in the days of your youth before the difficult time to come mo na yang gingon dinhi sa verse 24, and the servant of the Lord must not strive. Di na lang ko makiglalis ba ang servant ayon na lang yun, but be gentle unto all men, up to teach. Pagtudlo na lang tudloi mo na tudlo ang tanan mo bahala na mo di mo muani mo absent po isa ka Domingo bahala na mo basta ako magtudlo ko kanunay ninyo kay nga naman nag-strive manggugko nga di gusto dili pero mo nang gingon ayaw lang pag-strive daw kuno. Ang servant daw must not strive, but be gentle to all men, up to teach, patient, pasensya na lang. Verse 25, in meekness, instructing those that oppose themselves. Sa kaayo daw kuno. Kung saan daw buhaton? Sulti lang Japon. Katong mga upos ba sa ilang kaugalingon katong musupak. If God peradventure will give them repentance to the acknowledge of the truth. Kung ang Ginoo maghatag og chance, mga matod pa niya, ang Ginoo maghatag og repentance. Kanang mo repent siya, will give them repentance to the acknowledge of the truth. Nga din sila mag-usab anang kanang i-acknowledge po nila ang tinuod ba? Ang tugutin na lang na sila para ma-acknowledge sila kung sa itinuod. Kaya hinoon, kung di na may tabo nimo, di magyud ka kabalo at tinuod din ang Ginoo. Di ba? Mo nang kinahanglan tan-awa ang kamatuoran kung tinuod ba? Kung okay lang ba nimo nga di ka mo simba? Kung okay lang ba nimo nga di ka mo tuman sa pulong sa Ginoo? Kung okay lang. Wanang gingon, i-acknowledge nimo. Kung i-acknowledge nimo ang truth, wanang gingon, mag-usap ka. Para ako, daghang kayo ko'y na-experience sa wanang gingon, nag-gingon sa kuha. Kanang mga experience na ko mo, na makawalig yung ka kung naka-experience. Kung waka-experience, kung sa may mga experience, hindi rin nga na ako magyan pa. Siguro ka ng gila, waka ko ka-experience na. Pero tanan, mga problema, na-experience ko na yun na. Kanang pagpatay, kanang mupatay, kanang hapit na mamatay, kanang magpakamatay, na-experience ko na na.
Tinuod lang sa akong kinabuhi mo na makasulti ko nga dili maayo ka nang mubati ka, mupatay kang tao. Di gin maayo. Labi na kung ikaw magpakamatay, kay naagyan ko man na. Abot sa kaibog-kaibog sa babae, kay wata-dawata, nawat-an ko paglaom, di atim ko. Glory to God dito, nahibaw-an ako nga kaan. Ang Ginoo nagatay na kong chance kay wa madayon. Nga dito ko sa bukid po, hapit na ko mamatay na, nagil akong kusog. Halos di na ko makatindog, makalingkod. Nihigda na lang ko niya, nangayo ko pasaylo sa Ginoo. Gitagaan ko niya, dayon ko kusog. Laliman ka, nangmurog ko, nagkusgan ko, naatman ako ang mga bahag, kanang bag ba, nga 15 kilos. At ko dito nga, 6 to 6, may baktason. Muna kumabot dito kung di ko makabaktas. 6 to 6 hours, no? Wala nga, na-experience ako ang ginugyod, tinuod. Bisan galing gabi, bitaw mo amot, kung i-acknowledge ba ninyo ang Ginoo sa inyong kinabuhi? Gabi nag-pray ko sa Ginoo, although duha ang akong jump ko sa Ginoo. Kay bisag gamay na, pero kay naman kay Ginoo nga tinuod. Unya mga tabang yata gyud sa Ginoo. Gabi wa naman mi tubig. Di mga pauban siguro ako, di mag-duol gaway tubig. Ginoo na kayong Lord. Ug masayo, kuha lang kong tubig, kaya naman namaligid tubig, dahil ko lang hus. Pero wala akong Ginoo, kung mahimo Ginoo, ipawas ang tubig. Para yun, tinugod na ko, akong kasing-kasingan, buhi yun ka. Kaya musamot yun po, pagtuon mo. Mo ginakong nauna, mo ito nga, pag mata na ko galauna, pag yun, wala lang. Ito, pag mata na ko galas 4, pagpaawas nga ako, kaya di man tumuawas, ibalik na ko abli, iawas na. Salamat yun sa Ginoo. Wato ningon ko Ginoo, mutuo ba ko nimo? O dili basig haka lang sa tawag kani. But pa nahitabo na. Pero bisag di ka magampo sa Ginoo, mahitabo gyud na. Diyon sa nimo pagkabalo nga mahitabo gyud na kung di ka mangayo sa Ginoo. Abot mo pasabot ang Ginoo di makahimo ana. Kay di ra ba na usay mo awas? Naay Domingo nga di na mo awas, pero di ilan akong Ginoo gyud. Di ko Ginoo tinuod gyud ka. Sa akong kinabuhi ka. Kauban ba, bisag mapandot ka, bisag pa makasala ko. Mo nang giingon ang Ginoo, pasaylo na ko kay tinuod mang Ginoo, mo na ang Ginoo hatag mo na nga ako problema kinayo Ginoo. Mo to gipawat ang tubig. Ay tubig. Lipay kay kung dako sa akong kasikasin. Nga di na ko makahago ba nga magsanta. Gitistingan na pa tong Ginoo ba nga. Tinuod yun ang Ginoo. Mo na mo ingon ko ninyo tinuod yun ang Ginoo. Abot lang ninyo kung ito ba mo. Muni nga, ang sa kabutan nga diin akong giwali sa inyo. Kay nagdamgo ko ato sang adlaw. Kinahanglan daw, mangandam na daw. Prepare ba? Prepare. Mo itong nakakuan ko ining Amos, I will do this to you. Prepare. Prepare to meet my God. Mo na nga diin, nag-isgot ko preparation kay gidamgo maguni. Kay nangunta naman ko, Lord, ano pa makuiwali? Diba, naman nila tanan. Mo na yung akong ingon sa inyo, i-final na ko ni sa inyo ha. Prepare. Pangandam lang. Ang problema, Ginoo, kung saan ako pangandam mo ito, nga daghan kayo ni Sul sa kunahuna, kay bathan naman ako. Manang kabalo kung saan ako pangandam natin. Manang mangandam ta, pero ato lang yung padayunin. Nga matot pa niya din, and that they may recover themselves out of the snare of the devil, who are taken captive by him at his will. Nga din, ang Ginoo naghatag og chance nga naghatag siya og kanang panahon nga aron magrepenta, aron i-acknowledge na nato ang kamatuoran. Kung ikaw gitagaag chance sa Ginoo, i-acknowledge ng kamatuoran. Kung dili ka mo acknowledge ana, awa ko'y mahimo nimo. Kung sa gingon sa Proverbs chapter 3 verse 5. Diya sa chapter 3. Basaw na nimo. In all thy ways, acknowledge Him. Mo na akong gi-acknowledge, bisag tubig lang ako gipangayo, gi-acknowledge na ako na nga ang Ginoo gayud ni tubag. Sabi kay gamay ra na sa inyo nga ang Ginoo nagtubag. Ginoo, wa man gud tanan nga ang Ginoo day nagtubag. Wa man puta kabalo nga Ginoo day buhi ba day na akong piliran. Sige naman ta buhat akong kaugalingong binuhatan.
Sukat pa man na itong una, kaya wak may nagtudlo na ito. Pero karon inom ka mo. Nakita nga nangalagad sa Ginoo. Manang gingon, dili day kita, kinsa man day. Sila. Muna ako nagsulti ko sa inyo sa Timothy Jude. Muna iyang gingon that they may recover or makarecover themselves out of the snare. Kaya ang mga tao manggod na litag ba, hining kalibutan. O, nalitag man ta, nga din, kanang mga butang nga din, pagpangalagat, pagday, pagsimba, okay lang na. Wata kabalo, litag na deta. Gani ang mga tao, mga gani, nga na, naka-under o na-under sa mga bright. Anang mga gitawag o ganang, mga hawd gani, o si tawag atong, mga bright nga tao ba? Kanang nag-interpret sa dictionary. Dili napay isang nagingon ni David ba? Siya wa na isnir ano mga bright? Ato basawon bigay basik nakalimot na pud mo no. Kalimot gani ko. Mga poler. Mga poler kanang meaning sa poler kanang nag-interpret sa dictionary. Mga bright ba? Mo na giingon ni David sa Psalms chapter 90 or 91 ba na? Nga wa siya na isnir sa mga poler. Wa siya na litag ba? Muna iyang gingon, aron makarecover ta, magrepent ta. Kung saan pagrepent na to, i-acknowledge na to ang kamaturan. Aron makarecover ta, sa atong kagalingon, nga kita nalitag sa daotan, who are taken captive by Him at His will. Nakaptive ta, nakabig ta sa iyahang kabubuton. Mo bilon na importante gyud nga din kita dunay pulong sa Ginoo knowledge mo na ang pastor. Gihatag yun na sa Ginoo to give you knowledge and wisdom. Mo na kining knowledge nga di about sa repentance to acknowledge. Mo nang gingon dito sa Proverbs chapter 3 verse 5 to 8. Basagin na ninyo mo na tong life ha. Mao gyud na tong kinabuhi. Dili ta matiguang ini. Kung matod pa niya, in all thy ways acknowledge Him, and He will direct your path. Iyatang giyahan sa iyang dalan. Yang dalan, saan to pag-prepare sa Ginoo ko? Bata kabalo. Nga din, asa na to tagbo ng Ginoo? Dili ba, dito ba, asa ba, sa balay ba? So, na, kabalo ba mo asa? Adto ba ka tagbuon sa Ginoo sa lugar, laing lugar? Muna ato ang sunan kanang knowledge. Matod pa sa Jeremiah. Jeremiah chapter 3. Verse 13 to 15. Verse 13, only acknowledge thine iniquity, that thou hast transgressed against the Lord thy God, and hast scattered thy ways to thy strangers under every green tree, and ye have not obeyed my voice, saith the Lord. Muna yung ginguna, only acknowledge. Kaning ato ang mga giinan sila. Maura na inyong i-acknowledge ninyo nga kamugayod, nakabuhat og daotan, nalapas ninyo ang mga sugot sa Ginoo, nga matod pa niya, na scattered mo sa dalan diya sa mga estranghero, sa matag ubos sa mga kakahuyan, and ye have not obeyed my voice, saith the Lord. Kung yawa ninyo tumana ang akong sugo, muna hindi pa acknowledge, muna kita mo acknowledge kita sa tinuod sa Ginoo kay sila. Giinan only acknowledge. Wa mo sila nag-acknowledge good sila nga nakabuhat og daotan. Wa sila nag-acknowledge nga nalapas nila ang mga sugo sa Ginoo, batok sila sa Ginoo. Wa nila gi-acknowledge nga sila na scattered. Labaw sa tanan, wala nila gi-acknowledge nga sila nituman sa Dios. Kamu usab karon di mo acknowledge. Wa nang di mo acknowledge kay pag tuo ninyo, tama na.
Tama niya nga po ang gipangalagaran, mauni kay nagpabautismo ko, nangalaga ko, nagasimba ko kanunay, nagahatag ko offering ang tithes. Muna ang tao, tama na. Muna ang wa niya acknowledge, guys, kung unsa pagyud ang right. Muna ang righteousness ang gipangita sa Ginoo. Muna ang naghatag siya, pastor. Kanang acknowledge, ang meaning sa acknowledge is to recognize the right, authority or status. I-recognize na ang imong right ba? Kung sa may right na to, He give right to become the sons of God. Di ba? But as many as receive, He give power to become the children of God. Nahimutang children sa Ginoo. Recognize na kanang imong authority o ang imong status. Atot pa sa dictionary ang acknowledge, disclose knowledge of all agreement. Kanang ni-agree ka ni pulong ba? Wa magbi ka ni-agree ni pulong, wa kay mahimo. Sige lang tagtimba. Basta ako nangandam gyud sa Ginoo. Ang ako ang ragon trabaho is magwawali ra gyud. Kanang disclose, manang gingon discover or expose and reveal. Ang acknowledge daw kanang nag-disclose na gyud ka. Kanang discover, na-discover gyud nimo tinuod ang pulong sa Ginoo. Pagkagabi, nag-pray ko sa Ginoo, na-discover pa gyud nako. Na-expose pa gyud sa Ginoo ang iyang gugma sa kuha. Wanang gingon siguro kung moabot ng mga pagsulay sa mga pagsulayan na. Kaya binuo ang last pagsulay ni Jesus Christ, gitanyag niya ang kalibutan. Yugbo ka kanako. Kaya ako ning yatag kani mo hindi karian sa kalibutan. Sabi nyo, ang temptasyon mong gunako sa kalibutan. Kanang gitawag og pleasure of life. Kanang pleasure of life, abi nimo sa gingon ni Jesus Christ. Ang una, maka-tuok na ba? Chuk, tuok. Ikadua, maka-blind. Ikatulo, maka-unaware. Unaware na dating sinungyod ni Jesus Christ muna ma-overcharge gani ka by the surfeiting or the pleasure of the life of this world. Munang hinungdan nga ma-unaware ka kanos amo balik ang Ginoo. Kanos ang Ginoo makitagbo nimo, unaware ka kay ngano man. Tungod sa butang sa kalibutan mo na nga kumingon ninyo, ayon na hunana pagtrabaho lang mo. Ya siguro gyud ninyo ang pagpangalagad, pagsimba matag Domingo. Iilahag gyud ang Ginoo, i-acknowledge gyud ang Ginoo nga tinuod ang Ginoo. Di mo na naghatag natong kusog mo na nga akong glory to God. Wa ko nangandoy nga ako may hospital pero nagtuog gyud ko. Nga dili itugod na sa Ginoo kay ngano magtagaan ko niya og kaayuhan. Mao naman na atong unang panahon, giayon niya ang mga masakiton aron mga lagat sa iya. Kay di man pwede mo halad ta diya nga naay diferensya. Dili ta dawaton sa Ginoo. Mao bisan nang niingon si Pablo nga present your body a living sacrifice. Anang buhi gyud ba dili nang ingon naay diferensya ingon sa Malakay. Kung magala daw ka kuno, kung mutahod ka nga ang iyong master o ang Ginoo, niya maghalad ka na ay diferensya. Matod pa niya, ihalad daw na sa gobernador kung mudawat bang gobernador. Kung dili, laba pa ang Ginoo. Gobernador na ganyan, batalin nyo ng Malakay. Bobita na, kung maghalad ka, kanang walay diferensya, aron mahimot ang takos. Mo nang giingon ni Apostol Pablo sa 2 Corinthians, mo nang hinungdan nga kamo, nangasakit, nangaluyan, nangamatay, tungod kay dili man mo tapos. Sa diya mo atubang mo sa Ginoo, labi na karon. Dili acceptable ba mo na nga pangayog yun mo sa Ginoo kadaanhin nato ako bisan ako kaagi manggabi ko Lord mutugot ba ka kung napaysa na ko gipangayo day atong gabi dili lang tubig akong lawas dili sakit kayo kay pamaol si ligo man gud dito sa enchanted kay wa mo kadto dito balkon nila although di na gusto pero palang total para man to sa tuwa, kay unong kaadlaw at tuwa man, pagka Domingo, mo na. Pero kung timing ganito Domingo, di ko ninyo madala. By the grace of God, for the glory of God. Kaya nga, hindi na ko ikambyo ang Ginoo.
Ngano ikambyo man ako ang Ginoo. Although dugay pa ang Ginoo moabot, pero sa tinuod lang di na ko'y pagkagamay ang Ginoo. Kaya balog yun ang Ginoo anak. Muna nag-pray ko, Lord, di tagi kay pagkagamay. Pero tabangi ko nga di tagi pagkagamay. Kaya kung ilid ko niya, ay muna nga sa kabutan nga ang Ginoo tinuod. Muna nga din ang ako sa kadua nga di kuha ang ako ang sakit sa lawas ba kay sige ko dug antos ka. Lord, okay lang bang ako sa simbahan na day di sa akong lawas? Mo nang giingon nga mo anita diri maluyahon, di man na pwede ihalad ng maluyahon. Tungod lang sa balat aron maayo ka no. Mo nang giingon nga kinahanglan mo simba karon ka nang madawat ka sa Ginoo aron pagkasunod nimo simba madawat ka. Ayuhon